Hi guys, majong buntang ninyong tanan ako na po ni si Jinbers. Karon guys, Junjun ringat to ka ng kuan. Merkado si Jaray na malit sa mga sudanan mo kuning iban kay sakit tagang o. Pitik-pitik ning ahang duha ka. Dani sakit. Diya guys, nalipay ko kay nakapalit si Zao ka ng kuan, galang-galang manis buhol. Lagi diyang kuan guys, latik dia. Galang-galang. Oh. Sa inyo di ay. Na guys, ang kanang latik mo rin ay ibutang dari. Nalipay ko, nawawag sakit sa mo. Masugar rin itambaw. Bitaw guys, sakit bitaw ako. Noon sa nisiya grabe jeng sakita. Gahapon pa ni. Nanginom ko ka ng kuan. Sari dun dya. Wamang gyapon nawa. Matod pa ni mama, bughat ko no kay sigig panglaba. Natural na mga dyan ang maglaba, di mga dyan pwede o di tamang laba kay wamantay masuot dyan si Junjun po busy biyahin dyan gahapon nag-adyo siya ang kuan tricycle dito siya makapanglaba mo nang way may mo ako dyan manglaba kinagbagot-bot mas mama bughat ko no. Siya magipalit nga sudan. Gidya din gipalit nga sudan guys. Kaining baboy. Happy pista sa Dalagiti, Cebu. Manalang niya mo ang ipahinang ni San Guillermo guys. Adobong baboy sa gulag o kanang kuan. Itlog nga dinangag. Pila ni kabuok. Unang ka itlog. Unja guys, ag lingkuranan dahil ni mama, napisto na dari sa kuan guys, tindahan. Dari na si Jaga pa relax sa ijahang kuan guys tindahan. Mga untag Salbaro. Ansa na ma? Salbaro. Iping man sa amo Mindanao. Iping? Sa ama kay galang-galang man na. Balangoy man eh. Wala gini mabutang iglatik. Di ko ganahan. Di ganahan. Man ay porma guys sa lingkuranan. Mga untag morning. Para hay-harahay habang nanog kuan. Aldin. Mao na ijang pisto diha guys. Sa kuan tindahan. Oh, nakita na ninyo guys ag porma ni mama dia si jahang lingkuranan, komportable kaadyo. Dari sa tas kuan guys, tindahan dari sa tasa kanang kusina kay magluto kami guys siya nang hiwa guys siya mo kuan karon guys. Kusinero. Hi guys, good morning. Luto sa tag, sudan sa pamahaw. Sudan sa pista. Adaw-adaw na may pista. May kay unod di mo ang ipalit. Kay di ko ganahan o kanang tambok kay ngilingig. Ako maging na ay nang tambok kay din ko na kong mama kay inigan. Kung among pinangadyo nga kana na limon, ani siyang imuno kanang juice guys. Kay hangim nun kay masig mawag ang sakit sa kanang naay atong kuanon guys pigaon nga guys excited na kumukaon dani guys hindi ko dani mukaon ni nagmagkuan pamahaw nara guys nanay latik guys wow kalami nandiyan ako mukaon dana iba si di na po ko ganahan mamahaw ba lamig ba nara guys agatangin mo ang kanji guys Diyos mo na laman ni nabilin kinahurot na ka ng kuan ba kan kaon lami man po siya kan kaon ng bisag di kaadyo ka na ni tamis pawa sa kanang harahat sa kuan ba lalamunan dya ugasan sa ninato guys sa tamagkuan piga-piga lamig ba na ibutang sunaw ang gaban manggo dahang gipang lugod butang sunaw guys lamig kayo dya mao na laman ni nabili nato na ni juice kay basigma abutan tas kalata ba sayang na guys na ugasan na nato guys atong saon kay arong diyang liso di ma sagol magpiga na ta guys diya guys kanang nagchat dahil si Floramin ako guys kanang unsa ko na klaseng tungaong kuwan guiter kaya naman si Jay kuwan guiter toxic agidaha sobra si Jess kanang kuwan ayo din samantalang naman ako kuwang og kanang kuwan ayo din Kaliwat din siguro namo nga naay kuan waiter.
makagauba kay sa ijang kaimta nga kung ano ba siya buntis. Muna ilisod. Di lalim nga naigwitir, bantuganay katong naipaguli na ho, nangutana si siya uban sa kung ibatiyon og naigwitir, basig na siya Naramdaman na to? na pamatian dagto. Na mga di mga pangitabo nga din natin maasahan, na makalit-kalit ra. Sa ang kinabuhi, katuloy nga ho Dugay po ko dagto kadawat, hindi ko kadawat nga. Nakuigwitir ba? Nakaluoy ra po sa Ginoo guys, nalampasan ra. Nagingon sa Nakuanan ra pod namo, napaoperahan ra. Hindi man po tatagaan og problema sa Ginoo di nato kaya. Ampo na naman nato sa Ginoo tanan. Kay Ginoo ra may nagbuot dana, Ginoo ra pinasayod. Wala ang iya nga nung kunik sa heart iya ay mga Toxic man iya ha. Aga na mong toxic kuan dyan na siya kanang hyper ba. Pero gaho, kinahanglan po ito nga operahan mo itong dali-dali po ito pa-opera sa doktor gaho guys. Kaya dali ra kaadyo si Janing tubo unja. Mahimo na kunong kanseros. Mo ito nga, gidali-dali po doon ka ng kuan, opera. Diya, daka kaadyo may pasalamat sa amo ang is-is o sa PhilHealth kay mo ito nakasulbad sa ang operasyon guys. Kaloy sa Ginoo, na-operahan na. Pero ningan gihapon ng doktor nga magamping gihapon daw ko kay napo ko noy posibilidad na mubalik kay bata pa ko na operahan. Nakurat jud ko guys sa gibalita ni Floraminaho nga na si Jay Guiter wa ko pasabot sa kananayang gibati. Baliktaran agang Guiter kay sa ija. Kaya gaho kuan magaho. Huwag man ko kayo din. Sa gija sobra-sobra siya kayo din. Bawal siya mukha og mga isda, mga seaweeds. Kaya ako sa una, gipakaon sa doktor na ho, mga seaweeds man. Manang kadaad na po ko sa gikaon o kanang kuwan, kanang saringan na kanang sagbot sa dagat nga, murag kaway-kaway. Na green? Lato. Oo, kanang gusto og lato. Hanglit manggod karon man kanang magburus-burus ba? Kaya isa ka maburus, isa na nun magawa sa gimuang mga sakit. Pero wag yapon tay mahimo, salig lamang yapon tas Ginoo. Okay, ginura gihapon na ibaw sa tanan. Always pray to God lang tayo guys. Kay si God dadajid mo imong luluwas nato. Ako bitaw sa una nawadan po kong pag-asa. Itong napakoy Guiter. Ligod ko makatuog magnauna kada gabi Nganong na ako'y Guiter nga na ba? Murag di ko makadawat. Anong gitagaan ko sakit sa Ginoo nga. Ingani, mao bitaw to sa una guys nga pirti gadyo nahang niwanga sa napakoy Guiter kay kanang di ko makatuog unsa kanang makadungog ra ko kanang naikasikas gamay mura na ko makurat, mura na ko mahaglit na ko unsa pirming kanang init agahong daghan kag bation basta kuan ra jud to guys na sobraan ra siguro ko sa kananay una-una ba nga di ko makadawat nga na ako'y sakit nga kanang ingana ja nakaagi po ko kananay buli na sobrang kasakit kay na nagani ko'y sakit tapos gibuli pa ko sa kauban na mo sa trabaho sa una shout out sa nang buli na ho kamusta naman ka katawan ko nila guys kay nakatuon ko na ko og bato ni Darna sige sila katawa kay inagmistorya ko kay agahang dani kay magbukol-bukol man maglingin-lingin man yang dani kada mistorya ko ba unjaw mistorya ko katawan ko nila nakatuon ba kuno ko bato ni Darna la mo nang maglinlain na lamang ko gawa di na lamang ko magistorya kay kada magistorya ko katawan man ko nila mo to guys nga dubling sakit agang kuan guys gibati mo to nga pero medyo nahang niwanga kay sa kananguna ba sa hang sakit mo nang nagampura gyapon ko sa Ginoo guys di lalim ba nga nakay sakit si buli-buli pa kanila kamusta na katong mga bulligers kamusta na ilang life karon dapat to'y nang buli na ho nga gipost nila agahang picture di katawan nila kay babae kuno kung way kilay jadi pang share pagajud nila wadyo ko kay bagon sayang sa adto sikaton kuno ko kay babae kuno kung way kilay
Diyan mga taga-opisina ra baga jud sila, wako kay bawgon sa ilang problema na hadad to. Mamanantay na ay mga pinag-aralan, muasta, mura maninugoy mga pinag-aralan. Init nila ang dugo na ho guys, wako kay bawgon sa yang nga. Ako manunta sa mga trabaho. Ako ang pinaka-musbehave. Itagaan gani kong award sa mga boss kay musbehave kuno ko. Imbis kay kita pahilamon, kita pa'y mahinhin, kita pa'y kontrahon, wata kay bawon sa atong sadyo. Nila kong gikontra sa mga taga-opisina nga. Mas taas manunta sila kay naas opisina, samantalang ako naras production. Nila kuno kong pasikaton guys, gisir-share nila agahang picture. Ilang gisir-share sa Facebook, kay pasikaton kuno ko nila kay tungod kuno ko'y kilay. Tungod ra sa way kilay, ilan akong gikontra. Okay ba bonsai na adad to? Okay, kilay. Nang di jud lali mabuli guys, plus na apay sakit. Katong time man ako'y sakit dadto. Damo to arang sukuang junjun guys, gidemanda sila ning ato junjun sa barangay. Nansa kay ningon man ang taga barangay nga na ako nutoy kaso. Pwede daw sila mapriso. La, tubang na sila, tubang na mi dito sa barangay. Kay upay lang sila kaso. Makuan ko na sila. Pwede ko na silang makulong kasi paninirang puri daw yung ginawa nila na ako nunay kaso. La, grabe dyan nilang hilak-hilak tong upat ka babae nga taga-opisina. Grabe dyan nilang luhod sa nga tubangan na mga dyan sila kuan. Pasayloon ko na sila. Diyan kay tawara man lagi pud ko guys. Isa po ko kainahan kay mga inahan mga puto sila. Maluoy pud ko. Munuhan na laman silang gipasaylo. Na laman silang gipasaylo sa ilang gibuhat guys. Kay bawo ko puto silang sayod sa ilang gibuhat nganong nabuhat to nila. Bait mo. Naho. Mo nang kamao ta mo pasaylo. Bisag din sa unsa na tagpasakit. Mahatag yapon tagpasaylo kay ang Ginoo bitaw napasaylo tang tanan. Bisag daghan ka adto tag mga sa daghan ka adtong mga makasasa danis kalibutan kaya tang ipasaylo sa Ginoo mo nang kita kamao pud ta mo pasaylo. Very good. Nice move ka. Kay maluoy man po kung mga mapriso sila kay mga inahan ba pud sila. Unsa na pud ang ilahang mga anak. Ug way inahan. Isa po to nga ang gikaluyan nila. Jamora to hinaoton tanga di na sila mangbuli. Okay, di ba siya pud lali mabuli? Napakay sakit na buli pa. Ako kay bawo nganong naji daghang tawo nga init ug dugo na nga. Di man ang tako ilabtanon. Nang nabuhi ra ko gaho tungkol sa trabaho, mura pud na hagahangkuan trabaho. Wala man jud kay bawgon sa jay ilang kasumutan nang. Okay, bawal yung kilay. Tungod ra sang kilay. Sagdi lang kay makakwarta ko kaning ang kilay ning patanuman ning ang kilay. Nga kamo man nang taas-taas kana sa opisina, kamoy graduhan. Imbis kay mao noy graduhan ug muasta mura na no way grado. Adyo pag mga way grado kay nagpailim-hilim ras daplin. Okay ba bisag asa dapit ko na adyo init ug dugo na nga di man jud ko ilabtanan unta. Usara na dapat mo buhaton. Mahimo kang magpaka dana manghilabot pug ka. Bala sila manghilabot ako di ko manghilabot sila ra may gabaan di man ako gabaan. Pero mukaon ko ani. Di po ko mangilabot. Kung magbinuhatan nila nga ng mangilabtunan ako di ko. Na guys, naman na natagpiga guys. So agato ang napiga. Kapit mo nga sa pitsil. Na guys. Mo ni kadagan guys, agato ang napiga. Siguro mga tulo po ni siya kabaso. Medyo na laman eh. Nanginan, sige mawagang sakit sa ulo. Ano ko ba? Mo ko nakagwanta? Kasi Junjun nagsige na maglagumot. Yung cloud boy. Kuya, wag sounds ni Badreder. Lami jud di ay. Lisod dining kanang limon rata. Hindi. Hinihinta kay dali rata ka minusan.
Kailang tanaw nila nimo. Hinhinra ka. Hindi, ilimon. Ilumon, bisod kayo na sabton kaya no. So kay bagod sa ilang una-una. Okay bag, nasuko na ba sila? Bagod sa ilang ibati. Huwag ikaw ba? Nasuko naman di ay. Hindi. Ay tigtingog. Pero pag masuko, buwang. Ay buwang. Sorry. Muanggan man ko nga buwang jud masuko. Ilimon ra ko, di ko ilabdanan pero ako hilabdan ako. Hindi na ng ilumon. Ano dyan ang ilumon? Dagan ko na ilang ilumon. Hindi na sila mag-imik-imik pero pag masuko, grabe. Ayaw kayo, patay na. Yung ilumon, pero nanakit. Mapanakit. Nagpas trabaho. Sobra naman po itong ijang gibuhat. Ikaw ko naingnan nga. Gusto mo sampalin kita, tapos di mo alam kung anong kasalanan mo, tapos sabihin ka na, tapos sabihin sa'yo na, gusto mo sampalin kita? Oh, di ba iinit yung ulo mo? Banatan mo na mapagani kang man. Siyempre sabi niya, gusto niya akong sampalin, eh paano pag maunahan ko, di, sinampal ko na. Waka kay bao, unsay imuhang unsay imuhang nabuhat. Tapos bigla ka na lang lalapitan doon sa pwesto mo. Palin kita? Sabihan ka ng sasampalin kita. Di ba? Siyempre magulat ka kung anong kasalanan mo, bakit ka sasampalin? Hindi, ang ginawa ko, sinampal ko na. Inunahan ko na pagsampal guys, baliktaran. Tagam siya. Tagam siya. Siyempre, depinsaan mo gimuhang sarili. Masampal pa hinuong kag kay kasalanan, di kahihiyan yun. Pero guys, wa may daotan manakit guys, basta nasa lugar. Basta depinsaan laman natin ang sarili, basta makahibaw ta nga watay daotang gibuhat. Pwede natin depinsaan ang atong kuan guys, kaugalingan. Oh, ating kapatid. Ito kaya dagang sukal. Ay dagang kuan. Masarap. Agang pagkamaldita nasa lugar. Pero ang ginawa sa boss namin guys, ako pa yung kinampihan. Ako yung kinampihan ni boss, tawang-tawa pa si boss. Yan, Kasi- tahimik yan. Inuunahan. Kasi alam na kasi ni boss yung ugali ko. Na sobrang tahimik lang talaga ako guys. Kaya siguro na yanuhon ako nila ba, akala siguro nila hindi ako lalaban. Kung aawayin ako, kung sasampalin ako, okay lang. Kaya siguro gitry nila kung papatol ba talaga ako kung aawayin ako. Tahimik lang ako pero hindi din ako papayag na yung sarili ko api-apihin lang. Ayoko magpapaapi. Kasi yung magulang nga namin, hindi nga kami sinasaktan tapos ibang tao lang yung magpapasakit ko gusto guys. Nasaktan ako na ibang tao. Lupita. Nalaban hanggang kamatayan. Kahit nga nakatira na ako dito sa Dalagit, meron din ako muntik ng itakin. Muntik ko ng itakin guys. Simula nun, di na siya nagpapakita sa akin. Labasan ko ng itak. Kasi akala siguro niyang tahimik basta-basta lang. Kasi pag bibili siya, pag magkuha ng sukli, manghawak ng kamay, ipitin niya yung ano ko, ito ko. Pag magbigay ako ng sukli, pag magkuha siya, ito ay ipitin niya. Kaya hawakan niya. Yung isang beses, pinabayaan ko lang siya na ganun gawin niya. Parang wala lang. Ayun, pangalawang beses, ginawa pa rin niya. May itak si Papa na sobrang haba. Asar ba to? Taas. Sobrang haba yung itak ni Papa. Iko sa kanya. Ulitin mo, kakatayin kita. Ulitin mo pa. Ang gingnan nga. Nakaila ka taga Bohol? Sabi niya, oh. Ang mga taga Bohol kakatay ng tao. Utruha. Kaya ni iduslak si mong kuto-kuto. Lakaw gid si guys. Huwag si Jay lingi-lingi. Ang sarap pa. Sa kadad to kay di na siya muagi dari sa tindahan mo. Lipot na siya dito sa likod. Di na siya magpakita na. Nga na ba kaya kaminusan ra manggugta? Kaya binila hilamon ra. Dali ra ma daba. Akala siguro niya nga okay ra na nga huwid-hawirag kamot. Ikaw pa nung unang tingin mo sa akin. Nung niligawan mo ako. Anong nasa isip mo na? Matahimik lang ako. Maldita. Kaya ka dinadandaan mo lang sa tiksmit-tiksmit. Siyempre, gusto yung makapasok. Inahalos tekmit.
Para lambot. Pero may pagkausapin. Lagi lang parang mong galit. Ito, di ba? Kaya daanin natin sa marahas na daan. Marahas na paraan. Muna. Di madala sa sa mabuting paraan, sa marahas na lang. Madala sa Muna mangawat na nagnambir. siyempre yan ang paraan, mga teknik ba para makasulod sa kuan. Kung di ka ni kakausapin, ibig sabihin hindi ka gusto. Oh, pag di ka gusto, mas magandang kulitin. Masarap kulitin yan. Bisa gipanong-panungo na ka. Kaysa dulo niyan, wala na. Ibigay na yan. Kani Junjun guys, kapila ka dyan na nakatilaw ka na. Pangit na mga salita nung kuan pa kasi alam ko kasi nga mangliligaw siya kasi ang kulit. Inaano ko lang siya guys ba para mano siya ma-turn off para ma-discourage siya ba. Kaya ginawa ko lahat kamalditahan hanggang na ma-discourage siya. Wala, hindi pa rin siya na-discourage. Kahit sobrang maldita na ako, hindi pa rin siya nag-give up. Kamusta naman ang imong giluto? Oh, same pa rin. Bigat lang Diyos. Nakabang sukalan. Tilawan na taga tong Diyos. Lamig. Di na lang nato asukaran. Para pure ba? Di man po siya ingag aslong. Mas tamis na siya. Ay, kuha na ba? Para ba kayong kakanon? Makakuha na pa na. Kumusta na ka na diyang giluto? Tanaw na to. Di diyang adobo. Ilunod na na yung mga itlog. Ayaw, malata. Inigday na ng luto. Para musup sa ilaw, magidiyang Kunyara, kuhan. Pa ako pa ng pahubason gamay. Hubason pa na akong gamay. Tilaway sabi. Tilaway sa. Lispad lagi. Patis. Sarang tayo pala binang patis. Nabali, ang sudan, kinala na ba rin color? Lispad man. Ay, sus. Tabang. Punig patis gamay. Hindi ko na ng kuhan, kulor-kulor ba ko na. Basta. Ikaw, kay mo man ang luto. Oh, tara. Oh. Tapa.